Brad Adam, unsay buot pasabot sa Holy Inquisition. Kinigong Inquisition mao magunit to inquire, no? Sa kuan to inquire diya sa simbahan gi himo kini panahon, no, niadtong 15th century ngadto 16th century kining Inquisition, Holy Inquisition, kay during the time gipangayo gyud sa kapanahonan nga adunay daghan kaayo, no, ni bugwak mga kaigsunan kining mga heretiko nga dili laman pagsupak sa mga pagtulun-an sa simbahan, kundi ang ilang pagka-heretiko, herehis, mausab ang paggunob sa pagtulun-an sa simbahan o pagpukan sa mga simbahan, pangsunugon. Nya, kining mga madre binuangan, pangripon, o kontra nila ang katilingban mga kaigsunan. Kay alang kanila ang kining unod, maogi nakaingon sa maogi panuway, no? Mao na nga ilang gusto nga wadon kini, papason kini mga kining nagkuan, no? Labi ka nang magkaon kuno og karne, amo na sudlan sa yawa. Usa na sa ilang pagtulun-an mga kaigsunan, busa gilutos nila. Dili laman ordinaryo nga pagkaheretiko, kundi dili pagpanglutos sa mga katawhan. Mao na nga kuanan po, no? Gi-okihan, gi-aprobahan sa simbahan ang gihimo sa gobyerno. Actually, ang gobyerno sibil maguli nagkuan ni mga kaigsunan ang kuan sa penalty, no? So during the time adunay penalty sa gobyerno nga ang katong mahibaw-an nga sakop sa maong heretiko, mao na nga bitayon, patyon, sunugon, ug unsa pa mga kaigsunan nga mga klase nga mga penalty during the time. Kay lagi atong balikon, social enemy, public enemy ang kining ilang pagkaheretiko. Lahi karon nga mga irehis, no? Kay namang maghiapoy daghang mga irehis karon. Kay na usa ka Katoliko pero wa gyud matud pa sa atong simbahan mga kaigsunan ang usa ka Katoliko unya nay usa lang ka dogma nga siya dili mo tuo, dili na nawa na ang iyang pagkakatoliko. Usa na siya ka irehis. Even just one dogma nga iyang isalikway, usa na siya ka irehis. Dili gindanta hilabtan sa simbahan, di ginapat yun sa simbahan mga kaigsunan. Pero kadto lang panahon na, no? Kadtong ay gitawag og Holy Inquisition nga gilargahan usab sa simbahan, gumikan kay lagi atong balikon nga dili laman ang ilang mga pagtulun-an, ang ilang pukan o pukanon sa simbahan, kundi hasta gyud ang katawhan og ang simbahan mga kaigsunan nga nagsunod ni ini. Okay, so salamat brother, no, sa imong pangutana.